I believe nga kita tanan na panalanginan sa pulong sa Ginoo karon nga kapuntagon. Oh, I believe nga ating matag usa kasing-kasing padayon nga gitudloan sa ato ang buhi nga Dios pinagi sa mensahe karon. So sa atong sa giving no sa atong paghatag, gusto na ko i-encourage ang tanan through sa Philippians 4:15 to 19. So gitudlo diha no ni Paul nga bisan unsa ang sitwasyon sa matag usa ka mga kinabuhi, padayon gyapon niya ginatudlo ang pagmamaging hatagon. Ina imong katapan maging hatagon. O gitudlo pag ni Paul nga mahimong partnership ta sa tuang buhi nga Dios. Ang labaw sa tanan ihang padayon nga gipasgarbo diha ka mensahe nga ang pagkamatinud-anon sa Dios sa atong matag usa ka kinabuhi. No? So makita nato ang verses is nagtudlo ang Ginoo sa tuwa matag usa karon nga be generous and consistent in supporting others. So sa tanan nga sitwasyon usahay sometimes no nga makaingon ta nga kulang man ko karon or need man po ko karon sa sunod na lang or ano na lang kung makabintaha gamay. But gitudlo sa Ginoo sa tuwa is nakakidaghan or gamay nga kwarta, ang gusto sa Ginoo sa tuwa is ang kasing-kasing nga mahimong manggihatagon. So dili magbase kung dako ang imuhang ihatag or gamay. Ang gitudlo sa Ginoo sa tuwa nga ang atong kasing-kasing nga malipayon nga mohatag bisan gamay. Amen. Amen. Ikaduha is nagatudlo ang Ginoo sa tuwa nga musalig ta kaniya ug musupply siya sa tanan natong mga panghinanglanon through ani nga verses. Do nga kung sa atong paghatag financially, kung padayon ta maging faithful, ingon pa ni pastora ganina nga masaligan ta sa ginagmay mga butang, masaligan usab ta sa dinagko nga mga butang. So kung musalig ta sa Dios, kung unsa anaa nga nato karon o willing ta nga apilo na sa kabaguhan nga gitudlo sa Ginoo sa tuwa ganina nga mahimo ta selflessness no sa kagalingon dili lang sa karakter but gusto ko sa Ginoo usa na mong gud na siya ang pagkahakog no nga tangtanon pud na sa Ginoo sa ato. Ismaili imong katapad nga salig lang ta sa Dios no kay supply sa Ginoo ang tanan natong mga panginahanglanon magamay man siya og dako. Ay katulong nga gitudlo sa Ginoo sa tuwa nga mensahe is ang paghatag niya is dili siya obligasyon. Ang paghatag is an act of worship sa Ginoo. Amen? Dili dahil nga ang muhatag ko ani kay obligasyon na ko ang muhatag. No, it's all is an act of worship na to sa Ginoo. Muhatag ta, magpasalamat ta kay gi-worship na to ang Ginoo sa tibuok niya kaayos nga gihimo sa atong matag-usa ka kinabuhi. No? Amen. Ang ikaw is investment nato ni dili sa kalibutan but dito sa asaman eternal nga investment. So, I remember na kung kinsa na yung mga bank account din kinsa may naka-invest sa bangko, sa co-op, or bisan asa, nga mingon ka, mag-invest ko din para malugi ko. But wala yun. Gusto ka mag-invest sa bangko, bisan gamay ng porsyento nga mabalik sa tuwa, or usahay, kaon pa din sa tax, no? Kaonon pa din sa tax ang atong interest. But, kaya mo nga, ako nang itigumon akong money diha, i-deposit ako sa bangko kay at the end of the day, sa future na ko sa akong mga, sa akong kinabuhi or sa akong pamilya, na ako'y ma-withdraw at the same time, na-interest gamay. Iksoon sa gingharian sa Ginoo, gamay o dako, dili kaunon imong tax. Kung dili, mas bubuan pagin ka sa Ginoo sa tanan yung panalangin ng gikinahanglan sa mga anak namin. Amen. Amen? So, itudlo sa Ginoo, mahimong ikutang selflessness sa giving. No? Sa paghatag, dili lang dili sa simbahan, but sa tanan nga naay mga gikinahanglan, naay tay kasing-kasing nga willing nga muhatag o mutabang. Amen. Praise God. Mag-ampo ta, munindog tang tanan alang sa paghatag. Ginoo, daghan kayong salamat Lord nga ikaw padayon nag-supply sa tanan ng mga pahinanglan. But Lord, karon nga kabuntagon, tuguti mi, tudloy ang among kasing-kasing nga padayon nga mahimong faithful na Lord sa paghatag. Tudloy Ginoo nga kasing-kasing nga o tangtangon Ginoo ang kasing-kasing Ginoo nga
muhatag ni tungod kay obligasyon na mo. But Lord, dili muhatag ni tungod kay act worship na mo diya sa imong Ginoo. Pasalamat na mo sa tanan nga imong gihimo sa among matag sa kinabuhi. Hatagi among kasing-kasing Ginoo nga mula malipayon nga magahatag karon, magamay man na siya og dako Ginoo, because Lord kana is sigod ka lang ikan sa among mga kasing-kasing Ginoo. Salamat o kay pray Ginoo nga ikaw panalangin sa matag usab nga naa kasing-kasing malipayon nga naghatag. I-bless usab Ginoo ang money nga mga gather karon o Dios. I pray Ginoo nga magamit lamang ni Ginoo para sa imong gingharian. We give you all the glory and all the Lord in Jesus' name. Amen. Pwede ta maghatag mga igsoon.